Kung tugutan nato ni siya nga premise nga si Maria inahan sa Dios, nagpasabot nga si Maria usab Dios. Ug dili na mahimo mga kaigsoon ko kigalaan. Dinhi sa balaang kasulatan, kung atong uting kayon ang kinabuhi ni Maria sumala sa mabasa nato sa Biblia, dili gyud siya mahimong inahan sa Dios. Ug dili usab siya pwedeng mahimong Dios. Kay kung maghisgot ta og pagka-Dios, ang balaang kasulatan nagahisgot Mikyas kapitulo 5 bersikulo 2 nga ang Dios walay sinugdanan ug walay katapusan. Samtang sa laing bahin kung imong tukion ang kinabuhi ni Maria, siya adunay sinugdanan tungod kay siya adunay mga ginikanan, ug nga siya adunay katapusan usab tungod kay siya namatay man. So dili mahimo nga si Maria mahimong inahan sa Dios o Dios mismo sa iyang kaugalingon. Ikaduha, si Maria dili mahimong inahan sa Dios o Dios sa iyang kaugalingon tungod kay si Maria sumala sa balaang kasulatan do na may giila nga manuluwas. Lucas kapitulo 1 bersikulo 46. Og si Maria miingon, ang akong kalag nagadayeg sa Dios og ang akong espiritu nagakalipay diha sa Dios nga akong manuluwas. So si Maria dinhi adunay giila nga manuluwas nga mao ang Dios matud pa niya. Nagakalipay ang akong kalag diha sa Dios nga akong manuluwas. Si Maria adunay manuluwas nga mao ang Dios. Ikatulo, si Maria dili mahimong inahan sa Dios or Dios sa ihang kaugalingon mismo tungod kay walay record sa Biblia nga nagpasimba siya. Buhat kapitulo 1 bersikulo 14. Og kini silang tanan na nagpadayon sa paghiusa sa pagampo kauban sa mga babae lakip kang Maria nga inahan ni Hesus o kauban sa iyang mga igsuong lalaki. So ato makita din nga si Maria dili siya object of worship. Si Maria usa siya ka worshiper sa atong Ginoo. Adto siya dito sa dapit nga ilang na andan nga ginahimo ang panagkatigom unya nagasimba siya matpas bala ang kasulatan. Mitambong siya sa mga panagkatigom. She is a faithful church goer. She is a faithful worshiper of God. So tungod nini nga hinungdan mga kaigsunan ko, dili nato madawat ang linya nga Maria inahan sa Dios. Kini nga doktrina, for your information mga kaigsunan ko kigalaan, is minugna lamang kini ito sa Council of Ephesus sa tuig 431 AD. I think ang proponent ni nga doktrina mga igsuon, kung wala ko masayop, si Alfonso Liguri. Giila kini nga Doctor of the Roman Catholic Doctrines. So mao ni ang doktor sa mga doktrina sa Romano Katoliko nga simbahan. Bot pasabot, siya ang tiggama, siya ang tig-imbento og mga doktrina. Ipasa kini ngadto sa panggamhanan, unya dayon mag-convene og usa ka council, unya dayon kini lantugian, dibatihan, o kung kini mo pasar mga kaigsoon kung kigalaan, approval nga usas mga official dugma sa Roman Catholic Church. Hinimo lamang kini og tao. Maria hinuon, mutuo ko nga si Maria inahan ni Ginoong Hesus diha sa iya nga pagkatao. Kay sa pagkatinuo diha sa pagka-Dios mga kaigsoon ko, wala gyoy labot si Maria. Nahinungdan mo dito sa kasal sa Kana. Juan kapitulo 2 bersikulo 4. Og si Hesus miingon kaniya babae. Atong tanaw ng konteksto bersikulo 3. Og sa pagkahurot na sa bino, ang inahan ni Hesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Og si Hesus miingon kaniya babae, unsa may imong labot kanako? So diha sa pagka-Dios mga kaigsunan ko, labi na in performing miracles and wonders, nagapadayag kini sa iha nga pagka-Dios. Sa dihang giduol siya ni Maria, mga kaigsunan ko, matupas balang kasulatan, o giinan nga anak nahutdan na sila og bino. Unsa itubag sa atong Ginoo? Unsa may imong labot kanako? Diha sa pagka-Dios ni Kristo, wala gyud labot si Maria. Apan diha sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo, adunay dakong kalabutan si Maria. Tungod kay siya ang napili nga instrumento out of thousands nga mga kababayan, si Maria pa ang napili. Tawag kinis bala ang kasulatan nga bulahan siya matupan ni Elizabeth sa mga babae nga tanan. Tungod kay siya napilian man nga instrumento, diin diha sa iyang sabakan ipahimugso niya ang atong Ginoong Hesukristo diha sa iyang pagkatao. Dili mahimugso ang Dios. Diha na ang atong Ginoong Hesukristo, wala pa si Maria. Juan 17:5, matmahan ko pa si dunggi ako. Sama ni anang kadungganan nga imong nahuptan, uban kanako sa wala pa ang kalibutan. So diha na si Ginoong Hesus, wala pa si Maria. So dili mahimong Maria, mahimong inahan sa Dios.
Tungod kay sa pagka-Dios ni Kristo, walay labot si Maria. Apan diha sa pagkatao ni Kristo, sa ako nagkikayang dako og kalambigitan ang kinabuhi ni Maria. So kana manggod nga statement nga si Maria inahan sa Dios, nag-elevate na ang Maria ngadto sa pagkahisama sa Dios.